Maayong buntag mga kapaglaong, nining unang adlaw sa semana, kita makikauban sa atong devotional, Ye Shall Receive Power. Nga sa diin ang atong uluhan sa atong devotional, usa ka espiritual nga kagubot. Ug ang atong teksto makita sa Pilipos 3:8 nga nagaingon, sapagkat tinuod ang tanan akong ginaisip nga kapildihan tungod sa labaw nga kabililhon sa pagpakaila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya napildihan ako sa tanang butang, ug kini sila ginaisip ko nga mga biya na aron lamang maako si Kristo. Pinaagi kang Kristo ang moral nga gahom gidala ngadto sa tawo aron sa pagbuhat uban sa kabubuton alang sa kausa sa Dios. Diin ang tanang gahom sa hunahuna ug lawas kanhi gitumong sa pagbuhat sa mga buhat nga daotan. Pinaagi sa Espiritu sa Dios usa ka gubot miabot. Ang Espiritu Santo magpahayag, magbag-o ug magbalaan sa kalag. Magtan-aw ang mga manulunda uban sa dili maasoy nga kalipay sa mga sangputanan sa pagbuhat sa Espiritu Santo diha sa tawo. Pinaagi sa pagpadayag sa kadani nga katahom ni Kristo, pinaagi sa kahibalo sa iyang gugma nga gipahayag kanato sa mga makasasala pa kita. Ang sukihan nga kasing-kasing matunaw ug masumpo ug mausab ang makasasala ug mahimo nga anak sa Dios. Ang gugma maoy ahensya nga gamiton sa Dios sa pagpagula sa sala gikan sa tawhanong kalag. Pinaagi niini iyang pulihan ang garbo ngadto sa pagpaubos, pagkaaway ug pagkadili matuohon ngadto sa gugma ug pagtuo. Dili siya mogamit sa pagpamugos nga mga paagi. Ipadayag si Jesus ngadto sa kalag ug kun ang tawo motan-aw diha sa pagtuo ngadto sa kordero sa Dios, siya mabuhi. Ipaila si Kristo ngadto sa katawhan aron ilang maawat ang iyang pamatasan, ang iyang pagkahingpit ug ingon nga ang modelo kompleto ug hingpit sa tanang bahin. Busa, samtang mahiuyon ang tawo ngadto sa dagway ni Kristo, himuon siya nga kompleto diha kaniya. Kay gawas kang Kristo, wala gayoy mabatunan nga pagkamatarong diha sa kasing-kasing sa tawo, sa pagbubo sa Espiritu Santo gikan sa ibabaw. Nalunupan ang kalag sa kahayag, apan si Kristo mao kadto ang kahayag. Napuno ang iglesia sa kalipay, apan si Kristo maoy suheto ni ana nga kalipay. Kung ibubo ang Espiritu ibabaw sa iyang katawhan niining adlaw, ang ngalan ni Kristo anaa sa matag usa ka dila. Punon sa iyang gugma ang matag usa ka kalag, ug kun mugakos ang kasing-kasing kang Jesus, magagakos kini sa Dios, kay ang tanang pagkapuno sa Dios nagapuno diha kang Kristo. Kung ang mga silaw sa pagmatarong ni Kristo mosidlak diha sa kalag, kalipay, pagdayig ug himaya, matagik niini nga kasinatian. The Signs of the Times, June 9, 1890. Mag-ampo kita. Ginoo, salamat sa mensahe sa pulong nga imong gipaabot kanamo karon. Tabangi kami nga sa matag adlaw namo nga desisyon imong kabubuton ang matuman. Amo usab ginahangyo ang imong balaang espiritu nga magbag-o o magbalaan kanamo aron mahimo kami instrumento sa pagsaysay sa imong dakong gugma ug kaluoy niining kalibutan. Tabangi kami nga ang among mapaabot ang maayong balita sa imong mga katawhan nga wala pa nakapangalaga diha kanimo. Liguna kanunay among pagtuog pagsalig samtang kami magpaabot sa imong pagbalik. Sa ngalan ni Jesus, Amen.